sama ang gugma sa Diyos alang kanimo. Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsuon, mayong adlaw. Ani ana usab kita sa atong programang Sliced Bread. Pebrero 16, 2024, adlaw nga Biyernes. Friday after us Wednesday. Ang atong ebanghelyo kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 9, versikulo 14 ngadto sa 15. Nga galakip sa pangutana bahin sa pagpuasa. Niadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana, nganong kamiraman ug ang mga Parisiyo ang nagpuasa kanunay apan ang imong mga tinun-an wala? Si Hesus mitubag, naghuna-huna baday kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayon. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Pamalandong sa pangutana sa mga tinun-an ni Juan, ngano nga ang mga disipulo ni Hesus wala man magbuasa, si Hesus naghatag og simple nga explanation, yano nga pagpatinaw, nga adunay panahon sa pagbuasa ug may panahon sa pagpista o pagsaulog. Buot ni Hesus nga masabtan nato nga sa pag-uban nato kaniya isip disipulo, makasinati kita sa malipayon nga relasyon nga diin pareho anang bangkiti sa kasal, diin nagselebreta uban sa kinasal. Ang general idea mao nga si Hesukristo mao ang pamanhunon kaslunong lalaki nga miimbitar kanato. Nga ang pagpuasa, pagpakita kini sa pagpugong sa kaugalingon. Ug labaw sa tanan, pagpahayag kini sa kagutom. Dinhi gigamit ni Hesus ang hunahuna sa pagpuasa aron ibutyag sa mga Hudiyo nga gigutom sa pagpinaabot sa Dios, nga ang Dios niabot na. Ang pagpuasa usa sa pinakagamhanan nga espirituhanong disiplina sa tanang Kristohanong disiplina. Paagi kini sa pag-alain sa atong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Ang pagpuasa mutabang kini sa atong espiritu nga magpaibabaw batok sa atong lawas nung gana. Ang pagpuasa, mudugang kini sa kainit sa atong pag-ampo. Ang pagpuasa, makadevelop kini sa atong espirituhanong kusog aron batukan ang mga tentasyon. Ang pagpuasa, buhat kini sa paghimaya, pagdaig, pagsimba, pagyukbo, pagtahod, o pag-focus sa pag-ampo nato sa Dios. Ang pagpuasa, mag-andam ka nato sa mahimong tubag sa Dios. Sa kasaysayan sa katawhan sa Dios, magpuasa sila sa dili pa sila magmadaugon, sa dili pa ang milagro, ug sa dili pa dunggon ug tubagon ang ilang pag-ampo. Ang pagpuasa nag-andam kanilag blessing. Una, si Moses nagpuasa sa wala pa niya madawat
ang napulo kasugo, ang Ten Commandments. Ikaduha, ang mga Israelita nagpuasa sa wala pa ang milagro sa ilang kadaugan. Ug ikatulo, si Jesus nagpuasa sa iyang kadaugan batok sa tentasyon. Ug karon ang pangutana sa kalibutan sa atong panahon kanatong mga Kristohanon, unsa man ang usa nga atong puasahan aron magmadaugon ta? Ang kalinaw. Na sinati ba sa kalibutan? Nagmadaugon ba ta? Ang tinuod nga kalinaw sa atong kinabuhi magsugod sa atong malipayong relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang imong kinabuhi malinawon ba o wala ba'y bikil sa imong isig katawo? Naningkamot ka ba sa malinawong kinabuhi uban sa Ginoo? O ang imong kinabuhi dili mahimutang kay puno ka sa kabalaka? Ang imong kasing-kasing wala ba sa muka sa mga tao nga suod kanimo? Sa imong kaugalingon, daghan ba ang mga pagsulay nga mao'y misamok sa imong malinawon ug hilom nga kinabuhi? Ang sitwasyon sa politika, wala ka ba ma-frustrate? Sa naisgutan sa unahan, nagmanaugon si Moses ug ang mga Israelita, gumikan kay sila nagpuasa. Atong lauman nga mabuntog usab nato ang tanan ug maangko nato ang kadaugan, ang kalinaw. Diha sa atong pagpuasa, maangko nato ang kalinaw pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, dinhi na lamang ako kutob, ako ang inyong igsoon sa pagtuo, Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ TFO sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Dios. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Way sama ang